Free fishing day, Sunday. Lingaw-lingaw na meron. Hello guys. Si Michael lagi nakakuha. Si Michael Banak. Si Michael lagi. Saka ba? Lihok ka, ganahin. Ayun. Nagyan mo na daw. Michael lagi, kaming duha, zero. Zero naman mi. Ay, basta magkuman ito lo. Hindi ko musugot, pasiro mi. Zero. Ah, gina. Yeah, gid. Oh, di. Kaya, sugba na gini gwapo. Ano ba, no? Sugba. Bahin ka may bro. Ay, taga Mumbai ko dai. Oy. Yatay boy. Gaon. Nakasuway na ba mo? Sinugba. Ano eh, ano ikaw? Eh, panuay mo. Ah, grabe humuta sa bana ko eh. Sugba. Ay. Sige. Nga po din may sabaw oh. Kaon sa mi guys. Ay, Trip lang mi diri. Ano, picture? Hello guys. Kuha taglipti. Napod. Duha, 2-5. Sa bro, kasi Ah, pulutan sa tuba. Coconut wine. Pulutan sa tuba. Ang zero. With my dead body. Nakabuhi lang yung isda. Michael. Ah, pulutan eh, pulutan. Hello guys. Kita mana guys? Upod ba oh? Oo. May biyod, bro, bro, tuba. Ang bayad oh. Bali na guys. Eh, iyo na. Second dive. Ah, sugba na pud mi, sugba. Mukbang mi ali, mukbang, mukbang. Michael, Luto na guys. Luto na. Trivali. Yeah. Ay. Let's go kayo. Lipti. Lipti. Sugba lang guys. Simplihan lang nato karon. Ah, makaon lang. Tuba. Tuba, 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 tuba. Tuba guys. Tuba. Grabe tamang tuba ay. Yay, well condense oh. Patagag condense ang tuba. Yatay, himog barakay gay. Tapos ang pulutan namo, ah, matik isda. Eh, spiro man. Yeah.